Idool ko pa yun. Kaya kanang nangutan na siya kung mudawat pagdili. Dayon, lisod po dili ka mudawat. Kaya hindi man dyan po ka mutubo. Sama ni ano ba, ni Shubing. Dayon, nag-struggle dyan po ko kay kanabitang nagano ko na dili ka basta-basta dili ka basta-basta bitaw na kanang mutindog lang diri bitaw na walay pagsik ni Lord. Kinahanglan jud na jud ang padayag bitaw na ba. Dayon ganinang puntag na mata kong alas 3. Nag-alarm ko dayon katulgon pa jud kayo ko din. Wa gipalusan ako din natulog ko dayon si Lord kaniyang bangon na diha. Nga ba? Moto na dali-dali kong bangon din nag-praise ako din nag-repeat wala pa jud siya kung na Lord hapit na biya ako alas 4 na din. Sige ko kapasa ko Lord alas 4 na unsa man imo padayon na. Ana kayo ko Lord hapit na biya na taman alas 8 wala na kaya tag na kung saon na lang ni anak ko. Then mo dayon to na gibalik jud ko niya sa pulong. Dayon mo ni na ang pulong usa ka importante ang pulong sa Ginoo kung wala ang pulong mahimutang masala og mapuno sa pagpakasala. Nasayod ta ang kalibutan nakanilad og daghan sa mga katawan na himong buta og nagpadayon sa pagpakasala. Tinuod jud kay atong kalibutan jud napuno na jud sala bitaw. Nahimong buta jud sila sa kamatuoran. Dire sa Hebreo 4:12 ang pulong sa Dios buhi og maaptikon og mas hait pa kaysa bisan usang espada nga at duhay sulab modulot kini hanto sa kinahiladman sa kalag ug sa espiritu hanto sa dapit diin mag-abot ang lutuhan ug ang mga kaayukan nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna o kasing-kasing sa tawo. Tinuod jud na ang pulong jud usa jud ka importante bitaw na kung maigo jud bitaw ka sa pulong jud na jud kabag-uhan bitaw diha jud ang kamatuoran bitaw na ipakita bitaw ni Lord na maski bitaw sa imong kagalingon susihon jud na siya mutatak jud na sa imong kasing-kasing ba na makahilak na lang ka magbasa bitaw sa mga pulong ni Lord bitaw. Kini kay kanunay nag-remind si Lord and si Daddy na espiritual na mahal na kinahanglan ta mo basa sa pulong. Mo jud nag-uphold ta ba ni Daddy gi-encourage siya sa matag usa jud na ang pulong kailangan jud nato basahon bitaw kinabuhion jud nato ang pagbasa bitaw sa Panultihon 4:20 to 22 isa pwedeng basa 4:20 to 22 4:20 taman 22 4:20 Anak, matnguni gayod ang akong gisulti kanimo. Pamati sa akong mga pulong. 21 Ayaw kini sa likway. Hinumdumi kini og higugmaa. 22 Maghatag kini kinabuhi og maayong panglawas ngadto sa makasabot niini. diba? Usa jud ang ano diri ba Amen. na naghatag jud siya og kanabitang kailangan jud mamati ta sa pulong sa Ginoo ba og hinumduman og maon jud nato ang pulong sa Ginoo ba kay mo kini bitog nahatag og maayong kinabuhi bitaw sa matag usa. Ang pulong sa Dios usa ka guide sa atong kinabuhi na makaabli sa atong salabutan. Naghatag kanig nutrients sa atong kalag aron dili magmalnourish bitaw dili bitaw mahimatayon na atong kalag bitaw. Ang pulong mausad ang balaod sa Ginoo unsaon pagkinabuhing matarong ug naghatag kini kaalam sa lalom na pagsabot. Naghatag jud ni siya sa lalom na pagsabot sa atong makaalam ba kung sa ato bitong kanang saktong panghuna-huna bitaw sa matarong na tawo. Apan kung dili ta mahimong mo response sa matag pulong o matag wali mahimo tag kawad unon. Mawad-an jud ta kay kung maminaw ta din dili na to kinabuhion bitaw ang pulong bitaw sa Dios. Wala gihapon, useless lang ang tanan bitaw. Diri sa Panultihon 19:27 ning-ingon ang Ginoo, anak kung ang pagtuon imong undangan, imong malimtan ang imong nahibaluan tinuod. Kung dili bitaw ta kanabitong magsigi tuon sa pulong, tanan jud dili jud walay ika ano bitaw kung mutudlo si Holy Spirit, wala siya ika
ika-remind sa imo kay tungod walay kulang ka sa pulong ba. Kulang ang kaalam na ano ba kay wala man kalasik, wala man tagasik. Kani bitaw dire na igo sad ko kaniwali para jud ko ni sako. Ni bitaw dayon diri bitaw kung usa pod nas nahimutang tapulan. Di ba? Nahimutang tapulan. Diri sa panultihon 24 ang mag-uuma nga tapulan kaayong magdaro sa iyang uma sa panahon na tigdaro, dili makabaton og bisan unsang tig-ani. Tinuod jud, wala jud tay maani kung mahimot ang tapulan mga igsuon jud. Wala tay maanihon kay ngano, wala man ta. Nagsigira man tag higda bitaw, nagsigira man tag sigira man tag sa mga social media, nabisita sa mga kanang bitaw sa kalibutanon bitaw. Dayon ang usa ka taong tapulan nga magdumili sa pagtrabaho sama ra sa naghikog. Tinuod, dili jud ta kakaon kung magtinapulan jud ta. Dili po makakaon na tong kalag kung dili ta mobasa sa pulong sa Ginoo jud. Dili po ta mahimong matarong kung dili bitaw nato bitaw kanang dili lakwan bitaw dili ta mag-expand sa pulong bitaw naghatag ni Lord. Kung dili ta mulihok wala pud tay maani magpabili tag kung asa ta karon. Mao daghan sa ato bitaw walay pag-grow. Kay tungod nagpabilin man ta, kulang man ta sa pag-response, kulang bitaw ta sa pagtinguha bitaw diha sa presensya sa Ginoo. Kulang bitaw ta sa kana bitaw intimacy bitaw kanang consistent bitaw sa pagpangita sa dagway sa Ginoo bitaw. Dayon diri kinahalang makakaton ta sa lumigas sa panultihon 6:6 taman sa 11 palihog kog basa. Lumigas lang. Panultihon 6 taman 6:6 taman 11. Panultihon 6:6. Ingon siya diri nga tawong tapulan kinahanglan nga makaton ka og pagtulun-an gikan sa mga hulmigas. 7. Wala sila'y pangulo o dako-dako o hari. 9 ay 8 apan magtigom sila sa ilang pagkaon sa panahon sa ting-init alang sa ting-tugnaw. 9. Magpadayon ka ba lamang og katulog tawong tapulan kana sa kaman mo bangon. 10. Muingon ka ba lamang mutagpilaw lamang ako kadiyot o mangyugpos una ako og mapahulay og makadiyot. 11. Apan samtang matulog ka, muasmag kanimo ang kawadon sama sa armadong tulisan. Oo, Judy. Amen. Kailangan dito makakaton sama sa lamigas bitaw. Kay ngano, diri bitaw na sa ako bitaw diri na ang lamigas manggod adlaw gabi na bitaw sila nagtrabaho kung abot sa tig-ulan bitaw na sila gi-restore. Sama pud sa maabot na kanabitong kalisang bitaw sa ato mo nang giabhag tanan ni Daddy bitaw gina-encourage ta sa matag usab bitaw na kanabitang hutubo jud ta kay sa panahon bitaw na maabot ang kalisang bitaw maabot ang paglutos bitaw wala tay ikabala bitaw dali ra ta madisip dali ra ta mahaglok dali ra ta mo mapauyon sa kalibutanon bitaw mo nang matag usab bitaw na ginahanyo kanunay maski nagkaugat na si Daddy dire og wali hatag na diri sa pulong bitaw ang kamatuoran bitaw kailangan jud mulikang jud ang matag usa jud. Walay nagkulang ang Ginoo sa paghibagno kanato. Kanunay ato espiritual na amahan na kanunay nangugat na kinahanglan matag usa mo tubo, matag usa mas mugahin og oras jud diha sa Ginoo. Matag usa kanato na himong komportable, na himong pamilyar sa presensya sa Ginoo. Tinuod jud na bisa pa man sa wali ni Daddy mga sakit na napabada kong epekto sa mga pulong ni Lord na gitagaan na nato. Bili, sakit ang pulong ni Daddy, naghatag kini og badlong o nagtambag apan igsoon dilita. Kung dilita mo rispan ana mahimong maanad ta og normal lang ang tanan wali. Tinuod bitaw, maski bisama sa bata ko sige nimo siya bunalan, sige nimo siya badlongon, dili na siya mutuon nimo. Kung kay naanad naman siya, murag nagahin na ilang ay kasing-kasing pa naanad ng mga pulong bitaw na sakit. Okay. Pagawas, okay na. Ana ra ba? Sakit kaayo ana ata sa sulod apan mugawas sa kanunay nagatang ang kaaway aron sakniton ang
ang gitisok diha kanimo, mahimong walay bili ang tanan. Diri sa Isayas, palihog kog basa sa Isayas 5:13. Isaiah 5:13. Busa tungod sa inyong pagdumili sa pagsabot, nabihag kamo. Ang tinamod ninyong mga tawo nangamatay sa gutom, ug ang katawhan naganto sa labihang kauhaw. Tinuod yun, igsoon ko, dili bitaw ta muli kang bitaw sa atong mga pamilya mainani jud. Dili nato ma-save sila, dili sila mo to sa ato bitaw sa ito isultin kang ano, wala man ta nagkinabuhi. Wala bitaw nagkinabuhi uyon sa pulong bitaw sa Ginoo bitaw. Dayon tiri bitaw usahay, kinahanglan makatilaw kita sa panultihon 2030. Usahay kinahanglan makatilaw kita og pait na kasinatian una pa kita magbago sa atong kamatasan. Kinahanglan bitaw na naapay mahitabo sa tuwa ba. Haya bitaw ta magmatong bitaw sa tanan natong gibuhat bitaw sa mga sala bitaw nato. Kay ngano, bisan pa man naghuna ka ng tanan mong gibuhat husto, apan timan hukman sa Ginoo ang imong mga motibo. Na jud ang kasing-kasing jud hukman japon sa Ginoo. Bisan pa man ning matarong man akong gibuhat, apan day ang imong kasing-kasing na motibo wala gihapon. Hukman jud siya sa saktong hukmanan jud. Dayon lingos si Lord diri sa panultihon 8:32. Karon mga anak, pamati ako, buhata og ipabuhat ko kaninyo og malipayon kamo. Palihog ko basa sa panultihon 3:4. Wala ko kasunod. 3:4, panultihon 3:4. Tihon 3:4. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios ug ang tawo, ug makabaton kag maayong panabot. Diba? Kung buhaton nimo bitaw, ikalipay jud sa Ginoo bitaw. Kay kanunay man jud naghulat si Lord, namuduol bitaw ta kaniya bitaw. Diri bitaw dayon, diri sa panultihon 8:34 to 36. Maglipay ang tawo nga mamati ka nako, tawo nga sa matag adlaw ana sa akong putahan naghulat sa gangaan sa akong balay. Kung buhaton bitaw nimo tagadlaw bitaw magsikan ni Lord, inani unta ang hilugway bitaw nato bitaw kana bitaw kanunay siya maghulat sa gangaan bitaw nakita bitaw magpray kanunay sa ba na diri na magmalipay ang tawo nga mamati ka nako, ang tawo nga namatag adlaw ana sa akong putahan naghulat sa gangaan sa akong balay. Ang makakapagkaplag ka nako makaangkon sa kinabuhi o himutan siya sa Ginoo. Apan ang wala makakaplag kanako nagdaot sa iyang kaugalingon o nagsalikway kanako nahigugma sa kamatayon. Tinuod jud. Mga igsoon, bisa pa man sa daghan nga wali diri sa tubangan, apan kanunay nagdepende kini sa matag usa bitaw jud, sa matag desisyon, sa matag response jud nato. Bisa pa man mag-ugat ang naa diri sa tubangan kung kita wa dili mag-response, wala gihapon. Dili gyapon ta mahimong madaugon. Dili ako makabot alang sa kaluwasan, dili ikaw makabuhat para kanako. Apan ang atong kaugalingon lamang, matagusan nato na accountability jud sa tubangan sa Ginoo. Ang pag-ugmad o pag-surrender sa tagsa-tagsa jud. Dili jud ikaw ako kailangan matagusan nato sa atong personal, kailangan kita jud ang mag-surrender jud sa atong kaugalingon diha sa Ginoo. Dili pwede silang daddy, dili pwede silang pastora mo surrender nimo. Kung dili kita jud mag-ugmat jud tag paglakaw jud. Kini pa jud ang usa ka lindot ba na usa ka lindot ang matag usa pwede magtinapagay sama sa pamilya. Aron mo tubo, aron dili magpabilin bitaw huyang, dili bitaw magpabilin bitaw na tama na ka diha ba. Kanang word stagnant at diha ra ka ba mapundo ra ka kanunay ba. Kay ang pagtubo dili usa ka lumba sa dagan ug dili jud pwede maglibong kay maalaot ta. Dari sa panihog ko basa sa panultihon 13:11.
Pinaldeon 11. Ang bahandi nga mabatunan mo sayon nga pa ang mahanaw. Apan mudaghan kini kun nakuha mo kini sa inanay. Diba ang learning nato bitaw sa atong pagtubo hinanay jud, hinagmay jud, apan ka na ba sigurado bitaw? Dili man jud walay pagtubo na kanang sayon bitaw walay pagtubo na direct ka mo tubo na dili. Ang bata gani gikan pa jud sa tiyan sa ginikanan ayaw mo tubo. Inana pud ba sama pud sa listo sa ano mustasa bitaw na gikan sa gamay hantod mo dako hantod daghan na bitaw mo pasilong bitaw sa iya. Inana pud ta. Mintas napatay oras panahon lihok ta igsoon bisan sa gamay na butang magsugod mutubo jud ta kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon dili sa Mikiyas 2:10 palihog kog basa. Tindog sa lakat na kuyaw na kaayo kining dapita tungod sa inyong pagkasala mayagom kini dakong kadaot. Ha? Diba tinuod na kailangan jud ba naana ta sa kakuyaw bitaw sa panahon bitaw naana jud ta sa kanilad sa kalibutan jud kinahanglan jud diri ba na diri pod ba nagi ganinang kadlawon dili po gidalan ni Lord nakalang tindog ug lakat kanang dili jud ta taw kay kung magtinapulan ta inani pod ba kanang mahanaw jud tanan atong mga dili jud ta malahutay bitaw sa panahon bitaw na maabot kay ngano muhapak kaniyo ang kalisang sama sa bag o sa kalisdanan ug tungod niini mag-antos kamo moabot apan maong usa ka importante ang relasyon sa pag-ugma at pagbasa sa pulong aron maabot ang pag-antos mapuno to sa bino sa balang espiritu ang muluho ng pag-atos kanunay kanunay ginawali bitaw ni daddy na kung sa pulong ni Lord mao ni kung ang puot mo musunod ka nako kinahanglan na magdumili siya sa iyang kagalingon mupas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug musunod ka nako di ba mao ni dead ourselves bitaw pick up your cross daily mana mo jud ni ginawali jud ni daddy kanunay sa tuwa kay ngano kumabot ang panahon mo ni atong anon ang ako mga tingog nakaila ka nako kaniya og sila musunod ka nako kay nganong gina-train ta ba gina-equip ta ni nga para makatungog ta sa tingog sa Ginoo para bitaw na maabot ang ready ta sa pagsugubang bitaw sa moabot bitaw og maura ta pasalamat sa